Maayong adlaw na usab mga sir o mga ma'am ug welcome sa ato ang another na naman nga hugna o episode sa ato ang programa ang pagtuki hinay-hinay mahitungod sa pagtuong Katoliko and at the same time sa kasaysayan sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Ang atong mga higala nga mga sulpot ba grabe ba sa kasaysayan naganisgutan mag-wild. Unya pagkahuman himuon pang bakakon ang kasaysayan unya ang tinuod ang chismis o ang tabi sa ilang mga pastoy. Pero di ta magpadala ana nganuman kay halos tanang gitawag og mga Katoliko ang pangunahuna mga edukado. Pag edukado magud nga klase nga pangunahuna dito gyud na mo tuo sa verified informations. Dili gyud na mo tuo didto sa mga chismis lang. Kaya kanang mo tuo ka sa chismis lang nagpasabot na nga wala kay saktong tawag ining barahan sa imuhang baruganan isip po sa Kristiyano. Okay? Karon, na ako'y tawag ining gibasa sa usa sa mga libro sa kasaysayan. Actually, kining libro ginabasihan na pud kini sa mga banggiitang mga defensor Katoliko. Pero ato ang sublion niya, ato ang i-expound kung baga ang ato ang presentation concerning sa iglesyang gitukod ni Kristo. Sa balang kasulatan, St. Matthew chapter 16 verse 18. Again, si Kristo nagtukod og iyang kaugalingong iglesia. Pero bright manggod ang Ginoo. Grabe kawais ang Ginoo. Wa gyud niya butangan og ngalan ang maong gitawag og iglesia. Ngano man kay kabalo man siya nga sa umaabot nga panahon na ay mga squatters nga manungha. Sa karon nga panahon unya ang kunon ang iglesyang iyang gitukod, even gani ang iyang pulong. Ang kato mga nasulat nga mga pulong niya nga gisulat sa mga apostol ug mga disiplos kipang-angkon man gani karon. So how much more kung iyang nganlan ang maong gitawag og iglesia, di ba? So logical kaayo nga wa gyud niya nganli. Okay, wa man niya nganli, wa nagpasabot nga di ta mo padayon og tikang, mo padayon og tuki mahitungod sa iglesyang iyang gitukod. Kay nagud si sad it forte and ferinon prevalibont adversus iyam. Bisan ang ganghaan sa impyerno dili gayod makabuntog niini. So karon kanang giingon sa St. Matthew chapter 16 verse 18. O nibase og Biblia ha. Kanang giingon sa St. Matthew chapter 16 verse 18 nga iyang iglesia katong ingon niya akong iglesia unya wa niya nganli daghan na kayo nag-angkon na karon not less than 45,000 Christian na sects ang nag-angkon ana. Pero para maklaro nato, syempre dito ta sa mga dokumento nga verified. Bot ipasabot nga before nila gi-publish ilaha unang gitawag ining gi-double check gitawag ini nga gi-doble verify ang mga informations nga ilahang gitawag og i-publish. Kunya atong hinumduman basta historian manggod kung mag-publish magud sila og dili tinuod, question magud ang ilang credibility. So kinsa pa mutuo nila kung mag-publish sila og mga informations nga dili credible. Dili na nabasihan sa mga umaabot nga mga henerasyon ilabi na sa mga scholars. Mahitungod sa literatura o especially sa mga dagko nga mga universidad ug mga eskwelahan na gikan sa sekundarya ug primarya, di ba? So mo na nga ingat gyud sila sa pag-publish og information sa ilahang mga libro para at least kini ilang mga libro sa umaabot mamahimo ning basis sa mga scholars kadtong mga edukado nga mga tao mahitungod sa gitawag og kasaysayan. And again, ang Ginoong Jesucristo dili man sa religious figure, usab pud siya ka secular and historical figure. So mao na nga di gyud makalikay ang relihiyon nga malatid ang iyang kasaysayan sa mga historical books. So balikan na pud nato ang St. Matthew chapter 16 verse 18. Si Kristo nagtukod og iglesia unsa migisulti sa mga banggiitang historiador. Kini mga banggiitang tigsulti mahitungod sa kasaysayan. Kini mga credible authorities ni sila ha. Dili niya katong mga nagtukod-tukod lang ilang pundok, nagbasa-basa lang o Biblia, credible na daw sila. So magbasa ko sa tawag ining ganing libro nga ang author na ay credibility. Okay, sama ni Dr. Sonia Saide and with Gregorio F. Saide's History of the Republic of the Philippines. So usa dinhi sa nisgutan niya kining The Spanish Heritage, Our Spanish Heritage nasa chapter 9.
So kung di na tinuod, pwede man nila i-contest si Dr. Saide mahitungod ini. So ato ang tawag ini nga basahon ang iyang gisulti sa libro nga siya mismo ang gasulat. Ingon pa din Christianity, Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin. Nga naman, being founded by Jesus Christ in Palestine. Mo ng Asian origin, nga naman, kayang Palestina part man sa Asia. Di ba? Pero kisa ang founder? Founded by Jesus Christ in Palestine. Then, sumpay, it spread to Western Europe after Christ's crucifixion, and much later in the 16th and 17th centuries, Spain propagated it across the Atlantic to the New World, West Indies, North America, Central America, and South America, and across the Pacific up to the Philippines, making her the greatest power. So, ang mga banggiitang libro, ang mga banggiitang mga historiador nagpamatuod na kanang gisulti nga iglesia sa Biblia, kanang giingon ni Kristo na my church, sumala pa sa mga banggiitang historiador, Romano Katoliko. Again banggiitang mga historiador. Dili kay mga banggiitang marites, banggiitang mga chismoso, banggiitang mga tabian kung mga chismoso, tabian o mga marites ay mugtuan na atong tuuhan kining libro sa kasaysayan kay maghatag manggod na og dako nga bitong basis nga tinuod gyud ng gisulti sa Biblia. Ngano man kay even ang mga banggiitang mga istoryas nagpamatuod nga kanang gisulti sa Biblia tinuod kana. So even kadtong mga dili Kristiyano makaingon nga tinuod gyud ang information nga nakasulat sa balaang kasulatan o sa Biblia. Ngano man kay ang mga istoryas nagpamatuod man nga tinuod ng mga panghitabo ina ilabi na sa iglesyang gitugod ni Kristo. Kay until now existido kanang mong iglesia og sumala pa sa mga banggitang historiador kanang iglesia mao na ang Romano Katolikong iglesia. Ako ang challenge sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, pangutan-an ninyo mga pastoy inatoy naabatay mabasa sa kasaysayan toy nga kining ato ang pundok nga ato ang gipasakupan karon, matrace nato ang iyang kasaysayan padulong didto sa mga apostol ug naabay mo suporta nato nga mga banggiitang mga historiador para pagpamatuod nga kining ato ang claim, ato ang giangkon tinuod kini. Kaya kung maka-provide sila ng evidence, bisan ako mabalhin ko sa ila. Pero pag di ganit lang maka-provide ng evidence, puro lang ganit claims, puro lang opinion, basa-basa na yung tawag ng Biblia, binot-bot na, minarites na. So ay mugtuo na. Kay again, balik-balik ko na nako. Kung diha mo mutuo, anang mga pastoy ng mga bakakon, sipaon yun mong Kristo padung do sa impyerno. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.